na mga isuon na kining kalibutan nato nakita karon pagkasunugon din sa Ginoo mga isuon makunaw din tanan butang atong nakita ani kalibutan mga isuon sa atong pagkinabuhi magkakadlaw magtawag ka sa Ginoo sa pito nato kanunay ang Yeshua Hamasiya Yahweh Jesus Christ kay kana nga pangalan kay ang tulungan tumagod sa Ginoo nga atong mga pangako mga isuon kung kalibutan atong nakita ang atong ipuyan karon iya dili pagkasunugon mga isuon kay Ginoo dili siya magakon putok sa naisulat sa Biblia mga isuon matuman ko mahitabo kini mga isuon doon na ang panahon sa kapag-usa sa tanang butang aning kalibutan mga isuon busa atong biyaan ang paligdan nato ang atong sala mga isuon ang mga sala paligdan nato kay mao na ang sala sama sa malala nga bitin nga mopaak sa atong kalag mga isuon mao na nga biyaan nato ang sala og sampito nato kanunay si Jesus Christ mao na si Yeshua Hamasiya Yahweh Jesus Christ nga nagtanaw siya sa tanang tao mga isuon mangayo siya husay ugma sa atong pagkatubang moatubang ta ugma sa iyang gingharian buhi ug patay kay mangayo siya husay sa atong binuhatan mga isuon nga kining kalibutan diay iya ding pagasunogon ug iya ding pagahukman ang tanang tao ibase sa atong mga binuhatan mga isuon nga kining kalibutan mahanaw ra diay dili na to higugmaon pag-ayo ang kalibutan ug ang atong lawas atong apinan mga isuon magangko magsambit sa iyang tunay paliguron nato ang sala mga isuon kay ang sala mao nay makabantod sa kalautan nato mga isuon mao na akong idugang ipaambit sa inyo mga isuon nga unta sa atong kinabuhi matag adlaw magsampit na kanunay niya ug mubiya ta sa sala ug mao na mga isuon salamat kayo sa Panginoon sa Panginoon mga isuon salamat kayo sa tulong sa Ginoo nga akong ipaambit sa inyo salamat sa mga naminaw mga isuon mao na mga isuon akong ipaambit sa inyo